Inyong sibiyahan, DYTC sa 75 sa inyong mga radyo. Sundang Tulamanon, ang Lanog sa Paglaom. Ang lanog sa paglaom, mga kaigalaan, mga kaigsunan, banungog kini matag Domingo, alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag. Sa kini ang DYKC Sai 75 ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Tang, Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Number KBP. Ang ginayahan nagtugan sa tinuod nga kahimtang sa atong kalibutan nga puno sa kasalanan. Ang katalagman nga atong masaksihan matag karon ug unya nga nagapangitabo diha sa kahanginan, kadagatan ug kayutaan. Ang ilabihan nga kasamok o kalibog diha sa kalibutan sa politika, ang pagsulbong sa impluensya sa espiritismo, ang pagkaut-ut sa ekonomiya sa kalibutan, ang walay pagtagad sa kadaghanan sa iyang isig kaingon, ang kahakog, garbo, pag-abuso sa katungod sa uban, ang dayag na pagduha-duha sa pulong sa Diyos sa balaang kasulatan ug sa napulong kasugo, ang pagdagsang sa kriminalidad, ang pagkagusbat sa moral nga kahimtang sa tao. Kini lamang ang pipila nga mosantob sa atong galamhan nga daw wala na ipaglaom pa. Kining tanan timaan lamang sa panahon ng kinahanglan sa atong dakong pagtagad, ang pagdagsang sa mga balatian, ang kamatay sa mga linibusaw sa lamang kapagpamilok, magatod kanado sa punto nga daw wala na ipaglaom sa unahan. Tungod niini, namugna ang Tulamanon, ang Lanog sa Paglaom. Dinhin inyong sibiyahan, DYTC sa 75 sa inyong mga radyo. Sundang Tulamanon, ang Lanog sa Paglaom. Uban sa inyong mga alagad. Mayong buntag, mga kahigalaan ug mga kaigsuunan. Dalaygon ang Dios niining kabuntagon tungod na usab sa iyang paghatag kanato og presko nga kinabuhi, mga higala. Sa ngalan sa tuang main anchor, Brother Saldiga, ako si Brother Jinuel Chavez, kauban ako sa kong kilid. Kini si Brad Tony Singson. Niining kabuntagon, mga kaigalaan, kami mapasalamaton gayud sa inyong makanunayon nga pagkuyog pag-uban kanamo pinagi sa inyong pagpaminaw sa inyong radyo karon ug sa pagtan-aw sa inyong live streaming. So sama sa tong naandan, amo gayud ginatimbaya ang mga kaigalaan ug mga kaigsuunan nga nagapaminaw niini ato ang programa. Ilabi na diha sa Katarman, Cordova, Cebu sa panimalay ni Ate Grace Aro, kauban sa iyahang anak Honorable Titus. Mayong buntag diha kanyong tanan og ni Kuya Bong Montel og ni Brother Tami Obregon, kauban siyang tibuok nga panimalay si Tatay Joe diha. Mayong buntag diha kaninyong tanan, mga igsuon. Og ingon man diha sa Ibabaw, Cordova, Cebu sa panimalay ni Kuya Frederick Ando, kauban ni Ate Karin. Mayong buntag diha ninyong tanan, Ate Karin o Kuya Ando. Og ingon man dagan ta kuya sa Babag, Babag dos sa panimalay ni Tatay Romy Cortez, kauban ni Brother Mark ug sa iyang mga apo diha si Matthew ug si Ezekiel ug ni Aisa. May buntag diha kaninyo og salamat sa inyong pag-monitor kanato nining sayo sa kabuntagon diha sa inyong radyo. Og ingon man diha usab sa Talisay, Bulacau, Talisay City, Cebu sa atuang higala o atuang igsuon nga si Elder JC Linjo. May buntag diha, Elder. O dagan ta diri sa Siraw, ang atuang dugay na kayo nga nagsunod ug nagapaminaw nining atuang programa. Si Tatay Vicente Parinasan, gilibutan gini siyang mga anak o kapuhan. So naglanog-lanog ta diha nining kabuntagon. May buntag diha, Tatay. Salamat sa imong makanunayon nga pagpaminaw nining atuang programa. Mitig trumpatay. O ingon man sa tuwa usab nga igsuon sa pagtuo, Kuya Jimuel Almusira, kauban siyang pinalangga nga asawa. May buntag diha, kuya. Salamat sa imuhang sayo kayo nga pag-abli sa imuhang radyo alang sa tuang programa nining kabuntagon. Sa ato usab day nga mga kaigsunan nga nagapaminaw sa Camotes Island, may buntag ug ilabi diha sa Samar sa mga kaparentihan ni Ate Karen Ando. O yung man dagan ta kuya dito sa Leyte, especially sa kuang asawa, ihang tibuok nga panimalay na minaw karon na diha sa
Esperanza Inupakan Leyte. Kauban nila ni Tatay Antonio Mulato ug Nanay Lolita Mulato ug sa akong asawa Lo Antoinette kauban sa mo ang anak Bibi Yula maayong buntag diha kanyang tanan ug ingon man ni Tatay Absalon Iscano diha sa Kunalom Inupakan Leyte. Salamat tay sa imuhang pagpaminaw niining ato ang programa matag sayo sa buntag sa adlaw nga Domingo. Kuya? Okay, shout out diha sa Green Hills San Fernando kagahapon diha ta. Og hinaot pa nga nagapadasig ta og hinaot pa nga pakusgan nato nanay titang ang ato nga monitor aron makaduog pod ang atong mga silingan. Okay? Okay. O sa ato dayong mga kaigsunan diha sa Southwestern Cebu. Yan ni Kuya Moses Laban. O sa mga kaigsunan diha sa akong mga maninoy. Mga Caber family o Hernandez family mayong buntag diha Belated kaninyo. happy birthday Brother Nel Hernandez. Oo, maayugi kay ang Ginoo Sinsya na nga nagsara ko kana diha. mao. Ang Ginoo naghatag yog og laing tuig sa tuang igsuon sa God bless more Brother Nel. Amen, amen. So, nining kabuntagon ato usab timbayaon og pasalamatan ang nagpaluyo nining ato ang programa kuya. Kay kung dili tungod nila, dili ta makahimo sa pagpadayon sa pagsibya, especially sa panimalay ni Pastor Jonathan ug Doktora Sara Casio. Maayong buntag diha kaninyo ug salamat sa inyong makanunayon nga pagtabang suporta nining ato ang programa. Og ang Dios magapanalangin diha kaninyo. Og ingon man sa ato ang mga opisyalis diha sa Lapu-Lapu SDA Central Church, dalaygon ang Ginoo sa inyong panaghiusa alang sa pagtabang nining ato ang programa dinhi sa kahanginan. Ilabi na sa panimalay ni Attorney Enerio Carissa, daghan kayong salamat attorney sa imuhang gugma og paggahin og tabang nining ato ang programa. Nila ni Doc Pamilyaran Caro o gila ni Doc Warlito Caro, kauban siyahang Mrs. si Doc Glenn Caro. O kauban sa mga kaigsunan nga migahin gayud alang sa pagtabang niining ato ang programa nga makahimo kita sa pagpadayon sa pagsuporta. Ang Dios magabalos diha kaninyo sa inyuhang pagkamatinabangon o sa paggahin sa inyuhang financial. Hinaot nga kamo makahimo sa pagpadayon niini nga tuang pagsuporta sa tuang programa aron makahimo kita usab sa pagpadayon sa pagpahat sa tuang mensahe pinaagi niining programa sa kahanginan. So alang sa pagpadayon sa tuang paghisgot sa tuang topiko ato andamon ang atuang mga kasing-kasing ug hunahuna pinaagi sa pagpaminaw sa mensahe sa awit. Ako ihatag ang panahon sa pikas nga lawak ni engineer.
Apo kita mga higala. Ginoo ni ining kabuntagon, amo ibalik ang pagpasalamat diha kanimo tungod sa kinabuhi nga imong gipiyal sa matag usa kanamo. Panalangini kami o Dios samtang kami magatuon sa imong pulong kauban sa among mga listeners Ginoo. Ihatag Ginoo ang kaalam nga langitnon kanamong tanan aron nga mo masabtan ang among pagahisgutan ug mutabang kini kanamo Ginoo sa pagpangalagad nga sinsiro ug tininuod diha sa mga atubangan. Amo kini gipangayo gilomang madawat tungod lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Once again, good morning mga igsuon ug mga kaigalaan. Nining kabuntagon mga higala, usa ka interesante nga topiko na usab ang atong pagahisgutan. Ngano nga interesante man na igsuon, kay ato hisgutan mga higala ang 5 kahaligi sa pagtuo sa inyuhang mga kaigsunan nga mga Seventh-day Adventist. Akong usbon, ato hisgutan ang 5 kahaligi sa pagtuo sa Seventh-day Adventist. Ato ni siyang tan-awon karon unsa man ni siyang 5 kahaligi sa pagtuo sa Seventh-day Adventist nga naa diha makita sa balaan nga kasulatan. Kay kung dili ni siya makita sa balaan nga kasulatan mga higala, mga igsuon, dili ta makahimo sa pag-abot sa tuang padulngan diha sa tiilan sa Ginoo. Atong tan-awon mga higala, ang kini siyang unang Korinto 15 bersikulo 58. Nag-ingon, busa kamo magmalig-on og dili matarog kanunay nga madagayaon sa buhat sa Ginoo. Mga igsuon mga higala, sa pagtukod og balay kuya. Mga higala, ang lig-on nga pundasyon mo'y naghatag og kalig-on bisan pa og dunay kusog nga unos. So kinahanglan gyud nga ang usa ka balay nga paghimuon kuya adunay lig-on nga pundasyon. Mausab sa espirituhanong kinabuhi. Daghang Kristohanon ang nagtuo kang Hesus apan walay lig-on nga pundasyon sa kamatuoran. Tinuod ba na mga higala? Yes, tinuod na. Dili nato na siya madinay. Tungod niini, dali silang madala sa sayop nga pagtulunan. Efeso 4 bersikulo 14. Muna ang inyong mga kaigalaan nga Seventh-day Adventist adunay daghang pagtulunan nga gikan sa Biblia apan adunay 5 ka nag-unang haligi o 5 pillars of faith nga maoy naglangkob sa iyang misyon og mensahe sa katapusang panahon. Kini mao ang 5S mga kaigsunan ato ni sang isgutan karon. First S, sanctuary. Ikaduhang S mga igsuon, second coming. Ikatulo, Sabat. Ikaupat, state of the dead. Ikalima, spirit of prophecy or espiritu sa tagna. Kini nga 5 mga igsuon mga higala, dili lamang usa ka doktrina, kini nagpadayag sa karakter sa Dios o sa plano sa kaluwasan. Muna nga ato ni siyang hisgutan karon kung unsa kini ka mahinungdanon o unsa kini siya kabililhon nga pagtulunan nga atong makita sa balaan nga kasulatan. Atong hinumduman mga igsuon mga higala, kung ang usa ka panimalay walay lig-on nga pundasyon, dali kining maguba og maigo sa bagyo mga igsoon. Ingon usab ang ato ang espirituhanon nga kahimtang kung wala kitay lig-on nga pundasyon diha sa balaan nga kasulatan, dali kitang madala sa sayop nga pagtulunan. Now karon daghan kita sa sanctuary kuya. Okay. Unsa man ni siyang sanctuary ug unsa kini siya kaimportante nganong angay kini natong hatagan og pagtagad ingon nga Kristohanon. Okay, salamat Pastor. Ini kabuntagon higala igsoon usa na usab ka very interesting topic ang ato nga paghisgutan. Actually, this is not just a topic, this doctrine of the Seventh-day Adventist. No. But this is the foundation, biblical foundation nga dapat unta kuptan sa tanang pundok Pastor. Pero mandawata sa kadaghanan mao nang na-exclusive na sa Seventh-day Adventist. But anyway, ang inyong mahigala mga Adventista dili hakog nga pahat ani mga pagtulon-ana nga dagko kay kamatuoran nga gisaylohan sa kadaghanan nga pundok. Right, ato tukion og una Pastor kini gitawag og sanctuaryo. Sa man sanctuaryo?
Now, sa Exodus 25, kapitulo 28, higala igsoon, ato nga basa diya nga si Moses, gimanduan sa Dios paghimo og balaang pulianan, matupad Ginoo. O pabuhaton mo sila og sa balaang pulianan, aron ako magapuyo sa liwala nila. Now, what is the significance of this sanctuary teaching? Mm. Now, ang usa ka tawo, kung makasala ka niadto usa ka Israelita, magdala siya og usa ka halad, pastor. Mm. Adto siya paingon sa sanctuaryo, unya magdala siya halad nga manap, ya sa di pa niya patyon, iyang itapion, iyang kamot nga sa ulos mananap, unya isulgid niya ang sala, human patyon niya ang mananap, unya dugo sa mananap, dalhon sa pari, pinagi siyang mga tudlo, iyang iwisik-wisik dito sa tabil sa tabernakulo. Sana nga punto o pamaagi higala igsoon, in symbols na transfer ang imong sala ngadto sa mananap, nya di modo na transfer ang sala gikas mananap sa padung dito sa sanctuaryo. Okay, nana ang rituals nga gihimo sa mga Hudiyo kanadto higala igsoon. Kini sanctuaryo dani siya duha ka apartment, pastor. Una gitawag og holy place o balaan dapit. Ay kaduha gitawag na og the most holy place, ang pinakabalaan dapit. Ang kining holy place wala balaan dapit, narito ang mga butang the showbread nga nagrepresentar sa ni Kristo yung buhing tinapay or the 12 tribes of Israel. O tuapo dito ang tangkawan. Nga di nagasiga kini 24 hours. Unya sa pagyud dito ang insensaryo nga nagautbo nga walay puas 24 hours nga mulikom sa iyang kahumot. Mabot pas gawas ang kahumot. Kay baho biyan ang kuan kana mga dugo kada adlaw nya pila ka mga tawo nagwisik-wisik dari tog halo dugo. So kayo nga kabaho pero dili siya baho nga naman tungod sa kahumot sa insinso nga nagautbo 24 oras. All right, what is the significance of the sanctuary teachings to our salvation ni Galexon? Now, kininta ng pastor, gihimo nis Ginoo alang tungod og kaluwasan sa tao. Kay ang nalapas sa tao, ang sugo sa Dios, siya untay patyon kay ang bayad sa sala mo nakamatayon. So imbis siya untay patyon, ni volunteer lang Ginoo si Ginoo Hesus nga siya na lang magpakamatay. Bayad sa sala nga nahimo sa tao. So gihimo ang rituals gikan pagkasala gyud sa tao, mando sa Ginoo nga tong Abel sa man Adan pagkuha karnero. Moto naghalad iya mga anak si Abel o si Cain. Si Cain maldito amutuman, o si Abel dituman. O sige mo gidawat sa Ginoo yung halad kay yung halad niya karnero man. O pa na templo pa isang tuwaryo. So diha na daan ang halad nagrepresentar ni Kristo nga sumalabot nga panahon mohimo siyang dakong sakripisyo alang sa pagpasaylo sala. Now, once a year higala igsoon kausa sa katuig ang labawng pari mosulod siya dito sa gitawag og pinakabalaang dapit. Kay duha man na ka kwarto sa kunang gisulti sa unahan nga ang unang dapit gitawag siya og balaang dapit o most holy place, a holy place, din ang sunod nga kwarto ang pinakabalaang dapit. No dito sa pinakabalaang dapit higala igsoon mosulod dito ang labawng pari kausar gyud sa usa ka tuig kanang gitawag og Yom Kippur or the Day of Atonement nga mahitabo na siya sa ika-7 ka bulan sa ika-10 ka adlaw sa bulan. Now, unsay kaimportansya ng adlaw sa pagpasiguli o ang pagtabon sa sala or atonement. Okay, the word atonement is meaning to atone. Atonement. Now, musulod dito ang labong pare higala igsoon, maghimo siya og pagpasiguli alang sa sala og iya sad limpyuhan ang sanctuaryo gikan sa mga sala nga in symbols na deposito dito unya maghimo po siya og paghukom o human na mahimo siya og panalangin sa congregation. This is the most holy day, the holiest, the most solemn day for the people of Israel. Nga naman kay gimanduan sila sa Ginoo nga panahon ining adlaw walay pagabuhaton bisan unsa kundili magpuasa, magpasakit sa kalag. Unya, this is the most solemn day for the Israelites sa unang panahon. Unya, ang dili magpuasa, dili magpasakit, dili magbalaan sa kaglingon anang panahon na
will be cut off from the congregation. Literally, pation ka. So inana, samtang ang labong pari mosulod siya dito sa pinakabalaang dapit, mga muyo siya. Naunsa may naa dito, pastor, sa the most holy place. So unsa may mga butanga to dito sa the most holy place. Muna nga kung atong tan-awon diha kuya sa most holy place ang mga butang diha. Una unsa may naa diha? Dito ang arkas pagpamatuod. Oh, arka sa Oh, pagpamatuod. the Ark of the Covenant nga murag iyang gilapdon 3 meters niya. Sulod sa arkas pagpamatuod, to dito ang 10 commandments. napulo ka sugo. Tapos dito ang sungkod ni Aaron nga namulak. Kung ato bitaw ni siyang tan-awon kuya, mga higala sa laktod nga istorya, kini siyang sanctuary mao ni siya ang modelo sa plano sa kaluwasan sa Dios alang sa mga katawhan. Kung atong tanawon ang biblical basis ni ining sanctuary mga igsoon, actually gimension na ni kuya kining Exodo 25 verse 8, napod makita nato diya sa Levitico 16 og Daniel 8 verse 14, Hebrews 8 1 to 2. Og ingon man diya sa Hebreano 9:23 paingon sa 24. Muna mga igsuon mga higala, ang tanan nagtudlo nga si Jesus dili lamang namatay sa Kalbaryo apan nagpadayon sa ministeryo sa langit alang sa atong kaluwasan. Okay. Hebrews 7:25. Kay kini kuya, namang ko'y uban na gunahuna nga ang kaluwasan nga gibuhat ni Jesus natapos na diya sa Kalbaryo sa cross, di ba? Ang iyang pagpataliwala ba? Nahuman ko no. Oo. Now, ang nahimo ni Kristo dito sa krus igalegsoon, the plan of salvation, the salvation for all people was already complete. Mm. Pero no na igalegsoon, si Satanas buhi pa. Mm. Okay? Og buhi pa si Satanas, napagining kontrabida, ang salida sini di pa na mahuman. Oh, tinod na siya. Padayon pa na buhi man kontrabida. So, ang nahimo ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross, iya nang nasiliyuhan ba? Nasiliyuhan ang tao nga makabaton gid siya Kasiguruhan. kasiguruhan mo luwas siya kung mopili siya. Now, naapay trabaho si Kristo. Kasi trabaho niya, katapusang trabaho niya, mao ang pagpataliwala tali sa tao ug sa iyang amahan. Asa man siyang pataliwala dito sa heavenly sanctuary. Okay? Now, in Hebrews 8 verse 5, igalegson, pastor, ingon diha nga gimandoan sa Ginoo si Moises nga himo agyud ha nga imong buhaton ang tanan sumala sa sumbanan kay gipakita kanimo dito sa bukid. Wala magbuot-buot si Moses, pastor, nga Oo. mag-design si kaya di ba ito basta-basta si Moses ha? Master builder to, dagotong grado. Kamao to mo design kung si gustong design niya. Pero asa ka buot-buot. Naay man daw sa Ginoo sang dagwaya piligitas-on kompleto. In detail gyud nga unsa gitas-on sa tanan gyud sa mga butanga ibutan ang Ginoo gamando ana. Kasi nagbuot-buot. Ngano man for a purpose. Okay, for a purpose. Now, during the day of atonement tingala igsoon, sa adlaw sa Yom Kippur o sa adlaw sa pagpasiguli, ang mga Israelita mismo nahibalo sila, pastor, nga ang adlaw sa pagpasiguli, paghinlo sa earthly sanctuary, naglakip og paghukom. Nga naman naglakip pa og paghukom? Kaya ning panahon na hukman ang Satanas. Okay, sa di pa mosulod ang labang pari dito sa the most holy place, maghalad siya og duha ka kanding. Ang usa ka kanding iyang ihalad alang sa Ginoo. Ang usa ka kanding ihalad alang sa Yawa nga in Hebrewanon a word asasil. Katong kanding, pastor, nga alang sa Ginoo, patyon to. Ang dugo dalhon dito sa labong pari sa most holy place, igsulod niya dito, yan ang i-wisik-wisik dito atubangan sa duha ka kirubin. Matupas Exodus 22 nga dito ako makigtagbo kanimo, makigsulti kanimo in between the two cherubims. Okay? Now, human niya pagpangamoyo, human og pangamoyo sa high priest dito sa the most holy place. Muguwa siya, niguwa niya, i-pronounce niya ang blessings. Alright? Muhatag siya og
panalangin sa congregations. While the priest, the high priest, was in the most holy place, ang congregation sa pastor sa Israel, napos sa ilang bulaton, sa ilang bulaton. Mm. Puasa, pagpasakit sa kalag, Magampo. kampo, so wa sila gatanga. Now, kining tanan mga butanga, igsoon, this is what we call the typical type. Okay? Typical gani, pattern lang ba? Dili tinuod. Asa man ni tinuod? Ang Hebrewanon, 8:1 og 2 nagpatikita, pastor, nga naatay labong pare. Mm. Mali ko basa, pastor, narabi na. Hebrewanon 8:1 og 2 nga si Kristo atong tigpataliwala Hebrewanon 8:1 8. og 2. Nya, siya nga atong magtutukod siya atong labong pare karon nga didto sa tabernakulo nga tinukod sa Dios, dili tinukod sa tao. Okay. Naingon mga higala, Hebrews 1 verse 8. ato Hebrews 8 verse 1 padung ato sa 2. Karon sa mga butang nga among ginasulti, ang labing dakong hunahuna mao kini. Aduna kita nining maong labawng saserdote nga nagalingkod sa tuong kamot sa trono sa halangdon sa mga langit. Usa ka ministro sa dapit nga balaan ug sa matuod nga tabernakulo nga gipatindog sa Dios dili sa tawo. Okay, no? So this is one of the evidences diha sa balang kasulatan ni Galegson. Nagpakita pastor nga naa ay heavenly sanctuary. Oh. Okay? Now, nganong importante man ni Galegson, nganong pundasyon man na siya, nganong usama ni sa haligi sa biblical doctrine teachings nga importante kayo ang sanctuary teachings. Mm. Kay diha sa sanctuary doctrine ni Galegson, diha nato masubay pag-ayo ang buluhaton ni Kristo sa pagluwas sa tao sugad sa sinugdanan hangtod karon panahon na. Mm. Okay? In the holy place, sa gihimo sa mga Israelita kanito, dala sila halad. Mm. Okay, nagrepresent ni Kristo. Ang labang pari, awang mga pari, matag adlaw nagsulod dito sa mga balaan dapit. Daily the priest went Daily services. daily services went in and out of the holy place. Matag adlaw sila daghang ka dito, magaladhalad ka dito. Adili halad gyud, no? Now, ang most holy place, okay, the most holy place, sabi na arito gani pastor, na arito ang Ark of the Covenant Mm. nga hinalupan og bulawan ibabaw sa Ark of the Covenant gitawag na sa mercy seat o halaran sa pagpasiguli. Nganong gitawag mo na halaran sa pagpasiguli? Mm. Because it is only in the most holy place sa Galegson makita na to, makumbine na to ang justice and mercy nga nahimo sa Ginoo. Nga naman, there is always mercy and there is always justice. Mm. Ato yung naman na Galegson na ang akusasyon sa yawa sa Ginoo, oy, dili ka pwedeng muhimog justice kay gugma man ka. Mm. Okay, muna akusasyon sa yawa sa Ginoo. Sa diha may rebelde siya. You cannot do justice. Gugma man ka. Pero wa kay bawo si Satanas, si Galegson nga mas bright ang Ginoo niya. Mm. In the teachings of the sanctuary dito sa the most holy place, justice and mercy kissed each other. Okay? Balikon ako. Dito sa the most holy place, ang kaluoy o ang hustisya nagkiss, naghawkanay sila. Okay? O ang mga balaang manulunda nagtanaw with reverence and awe nga nakaingon sila nga only infinite wisdom could devise such a plan. Okay? Mm. Na outsmart niya po si Satanas. Kaya nga naman, diha sa teaching sa sanctuary Galegson, pagkamatay ni Kristo, gipakita sa Ginoo nga ang iyang law di gyud pwedeng usbon, gibayran gyud. Okay, there was justice. Okay, di patay gyud ang iyang anak ni. Mm. Hustisya na alang sa nakalamang malilapason. So kini pagtulunan pastor nga karon panahon na puting kusuga, free grace, free mercy without justice. Mm. Dili ni mao. Muna nga kung atong tanaw na sa Biblia kuya, Oh. dili gid siya biblical kana nga mga mibuto karon nga mga prinsipyo bitaw sa pagtulunan. Tinuod.
So, muna mga higala, gisaysay pamaayo ni Kuya Singson kung unsa kini siyang sanktuaryo. Atong nakita nga bililhon kini siya alang kanato nga mga Kristohanon nga nagsunod diha kang Kristo, kay nganuman nagtudlo kini kanato sa plano sa kaluwasan sa Dios ug ang iyang ministeryo hangtod karon mga igsuon. Muna nga kita mga higala mga igsuon nga nagsunod diha kang Kristo, angay tang muduol diha kang Kristo kay nganuman si Kristo mooy nagpataliwala kanato karon diha sa tuang Dios Amahan. Muna nga kini siyang sanctuary, dili ini siya buhat-buhat tumo-tumo kundi usa kini siya ka biblical foundation mga kaigsunan nga naghatod kanato mahitungod sa gugma sa Dios dinhi sa matag usa kanato mga igsoon. Okay. Now karon mga higala, atong ipadayon ang ikaduhang nga S, kuya, sa tuang fundamental Okay. o kini siyang usa sa mga pillars sa tuang pagtuo. Ato naman to nakita og napahat ang kini siyang sanctuary. Now karon mga kaigsunan, the second pillars of faith mga igsuon nga ato ang paghisgutan karon nga ato makita sa balaan nga kasulatan kini siyang second coming. Okay. Now, kumingon ka og second coming mga igsuon, mao kini ang ikaduhang pag-ani ni Kristo ug ang biblical basis or foundation niini mga igsuon makita nato sa Juan 14 bersikulo 1 padung dito sa 3. Ngadto sa Mateo kapitulo 24 ug sa buhat 1 9 padung dito sa 11 ug sa unang Tesalonika 4:16 padung sa 17. Pinadayag 22 bersikulo 12. Ang ikaduhang pag-anhi mga higala, mga igsuon, mao ang dakong paglaom alang sa tanan nga mga Kristohanon. Dakong paglaom. Nganuman mga igsuon, kay kung imong tan-awon sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo, nagluwas siya kanatong mga makasasala. Apan sa iyahang ikaduhang pag-anhi mga higala, mga igsuon, ang tanang mga katawhan nga nagsunod og nagtuman diha kaniya, iya kining kuhaon og tapuson sa Dios ang sala kuya. Okay. Gawas nga iyang kuhaon ang mga tawo nga mga matarong, iya usab tapuson ang sala. Wag tangon ang kamatayon. Ihatag ang walay katapusang kinabuhi. Muni say dako nga paglaom alang kanato mga igsuon. Muna nga angay natong gunitan, kuptan ang kining ikaduhang pag-ani ni Kristo. Kinaarabay uban mga higala nga nagatudlo nga si Kristo dili na muanhi. Pero ang balaan nga kasulatan tin-aw og hayag kayo nga nagtudlo kanato nga si Kristo muanhi siya sa ikaduhang higayon. Kay kung dili muanhi si Kristo kuya, magpadayon ang pagpakasala sa tao ug ang mga matarong dili magmalipayon sa pagpuyo dinhi sa yuta. Kay ang mga matarong magantos sa mga binuhatan sa taong daotan nga mapektuhan ang ilang pagpangalagad. Mo na si Kristo mga igsuon muanhi siya. Apan ang Biblia nagtudlo nga ang pagbalik ni Jesus makita sa tanang mata. Makita gyud sa ng mata. Dili ni siya sikrito. dili ni siya sekreto. Kay naarabay uban nagunahuna nga sekreto ang pag-ani ni Kristo. Pero ang balaang nga kasulatan diha sa pinadayag unos iti makita kini siya sa tanang mga mata. Unsa pa gyud kuya? Okay, kining pagbalik sa Ginoo higala igsoon, kining the second coming doctrine, mo ni gihatag og paglaom pastor sa tanang Kristohanon karong panahon. Kay gwa pa si Kristo misaad higala igsoon nga muanhi ako pag-usab sa pulos atong pagalagad. Oo. So, anhi gid sa pag-usab. Ngano man para kuhaon ta. Nabitan ang kahulugan sa pulong 70 Adventist. Oh, sama na siya. Muadto sa langit, dili mo ta katulto ng langit. Nagpaabot ra ta. Tinod. Waiting for the second coming of Christ. While waiting, sa mga nagapaabot, nagbantay sa kasuguan sa Dios sa adlaw nga pahulay. So, nagbantay sa adlaw nga pahulay, nagbantay sa kasuguan sa Dios ug nagpaabot. Di ta mga to, mata katultulo na, paabot ra ta. Now, kini second coming karon, ang pagtulon-an sa kalibutan karon higala igsoon nagtudlo ang halos tanang Kristohanon karon pastor nga we have the millennium. Ayo sa kalibag katuig and the church will roll in millennium. Ito na siya millennialism. Meaning to say, there is no millennium. Okay?
sa ka very unbiblical doctrine kay igsuonan. Very unbiblical doctrine. Now, William Miller ang tao nga nag unang gawali aning 2,300 year prophecy sa si ka Baptist preacher pastor higala igsoon. Nadiskubrihan niya nga when Christ will come, the millennium will be in heaven. Motong ang mga leaders sa simbahan siyang panahon, wa ka ayon siya. Wa ka ayon. Ngano man? Gusto man silang murol sa kalibutan. But the biblical doctrine sa sanctuary nga si Kristo, murol siya when Christ will come the second time. Okay? Christ will come the second time. The millennium will begin as what the Bible is telling us. Like, teksto diha nga mabalik ang Ginoo nya, kwaon ka nya, ayuta, waaw, o kulay sulod, o ngiob nya, mga dautan, nga matay, yung pinatay ni Hiyuba, muluko, pikas-pikas tumoy siyuta, pikas tumoy siyuta, asa may millennium man ada siyuta? Wala. Ang millennium atos langit, dili din siyuta, pero unsay gitudlo, karos kalibutan, higala igsoon, walay millennium, ang church will rule. Muna siya kung atong tanawon kuya no. Muna imo ang giingon, very unbiblical mga igsoon. Actually mga igsoon, mga higala, ang kini siyang ato balikan kini siyang second coming mga higala, mag-start ang kini siyang millennium sa diha gyud nga moanhi si Kristo mga igsoon. Muna siya ang starting point. Now kini siyang ikaduhang pag-anhi ni Kristo mga higala, mao kini siya ang katumanan sa tanang saad ni Kristo. Diin nga ang buta kuya makakita. Oh, Ang bakul mabalik. balik na. Tanang mga balatian mawagtang. Hilabihan kanindot mga igsuon mga higala. Muni siya nga ato ang blessed hope mga igsuon nga atong gihandom o gipangandoy. Muna nga while we are waiting for his second return, we must also prepare ourselves mga igsuon. Sa unsa nga pamagi nga makahimo kita sa pagpangandam, atong tan-awon, ato ang ablihan, ang balaan nga kasulatan kung unsay mga pagtulunan nga wala nato nasunod karon og ato ni siyang makita, ato kini siyang sundon kuya. Okay, sakto na siya. So, I hope and I pray nga kamong tanan nga nagapaminaw sa atong programa sa Lanog, atong masabtan ni Galigso ng ikaduhang pundasyon, biblical foundation. Dili lang kay sa alang nis mga Adventist, alang nis tanang tao. Pero mo lagi ang problema, di man gud mo dawat. Nganon di man dawat to na nga klaro man nga pundasyon diha sa Biblia. Oo. Second coming. Ay noon ang kadaghanas mga tao tuo mo gyud na Ginoo nya na Ginoong balik. Pero mo lagi na ang gitudlo sa kadagkoan kasagaran, the church will roll. There will be a secret rapture. Nya ang di mo rapture, napay sa kalibo ka tuig nga second chance. Pagkatulibag-bag. Okay, next pastor, ang atong ikatulo nga foundation. Okay. Sa dili pa nako basahon mga igsuon ang 5 ka mga haliging pagtulunan nga naa diha sa balaan nga kasulatan nga gihuptan sa inyohang mga higala nga mga 70 Adventist nga atong gitun-an karon aron nga inyo usab mahimo nga masunod ang kini nga pagtulunan. First, mga igsuon is sanctuary. Second is second coming. Now let's go to the third pillars of faith mga igsuon, which is Sabbath o adlawng igpapahulay. Ang biblical foundation ani mga igsuon atong makita sa nag-una nga libro diha sa balaan nga kasulatan, which is Book of Genesis, particularly sa chapter 2 verse 1 to 3. Exodo 20 verse 8 to 11. Isaiah 58 verse 13 to 14. Marcos 2 verse 27 to 28. Lucas 4 verse 16 and Hebrew 4 verse 19. Atong makita mga igsuon nga kung unsa kadaghan ang mga bersikulo o kapitulo nga nagtudlo kanato mahitungod sa adlawng igpapahulay. Naay uban nagunahuna nga ang adlaw nga igpapahulay is any kind of day or Sunday. Pero ang pangutana mga igsuon mga higala, tinuod ba na siya
nga ang adlaw nga igpapahulay is any kind of day or Domingo. Nasa uban na guna nga Sabado. Pero kung atong tan-awon mga higala, mga igsuon, ang adlaw nga igpapahulay mao kini siya ang ikapitong adlaw sa semana. Dili kini siya bisag unsa nga adlaw. Atong hinumduman ikapitong adlaw sa semana. Ug once nga kag ikapitong adlaw sa semana, usa ra gyud siya mga igsuon ka adlaw. Muna nga ang adlaw nga igpapahulay mga igsuon, nagpahinumdum kini kanato nga ang Dios maoy manlalalang, maoy magbubuhat niining kalibutan nga atong gipuy-an. Kuya? Okay, kato ikatulo na to nga pundasyon o haligi higala igsoon, biblical nga haligi mo ang adlaw nga igpapahulay. How important the Sabbath day higala igsoon? Ngano importante gyud ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay? Tanawa diha sa napulo ka sugo. Kasagaran diha sa napulo ka sugo, ang kanang kasagaran kat sugod og thou shalt not, dili ka kasagaran. Pero ang adlaw nga igpapahulay is the only commandment in the Ten Commandments ng sugod og hinumduman. Ano hinumduman man kay gitudlo na daan sa gisulti ni Pastor Jiel ganiha nga the biblical foundation is in the very first book of the Bible, Genesis. So it is wrong to suppose, it is wrong to say nga kanang adlaw nga pahulay para ras mga Hudiyo. Excuse me, 2,500 years wa pa natawo ang mga Hudiyo, pastor, si Abraham. Ang adlaw nga pahulay diha na. Even in the Garden of Eden, even before the fall of man, gi-institute na sa Ginoo ang Sabbath day. So how come nga maingon ta nga alang ras mga Hudiyo? No. Alang ginistanan. Onya Marcos 2:28, ang Ginoo sa adlaw nga pahulay. So Lord of the Sabbath. Therefore He is Lord of the Sabbath. Kristo is the Lord of the Sabbath. Now in Revelation 1:10, pastor, I was in the Lord's day. I was in the Spirit in the Lord's day. So, i-translate po na sa ato mga ubang higalaan nga Sunday na siya kay Lord's day. Marcos 2:27, Christ is the Lord of the Sabbath. Di modo, si Juan Revelador, diha siya Espiritu sa Dios, adlaw tong igpapahulay. Nga naman, Christ is the Lord of the Sabbath. Dili ito Domingo eh. Now, ang adlaw igpapahulay, nganong man ni pastor, very, very controversial man siya. Because this is the only commandment in the Ten Commandments higala igsoon. Amo ra sugo sa napulo ka sugo. Nagdala sa ngalan sa Ginoo, nagdala sa iyang teritoryo, nagdala sa iyang trabaho. Sa pangalan niya, I am Yahweh o Elohim. Sa iyang trabaho, creator. Unsa iyang teritoryo, the whole universe. So, di modo kung ang tao magbantay sa adlaw pahulay, di siya makalimot nga, mo dayang magsimba ta, magbantay ta sa adlaw pahulay, kay naaday maglalalang o tiglalang tibok universo. So, ang tao di gud maingon nga, gikan ta sunggoy. That is the reason, kuya, kung atong tanawon ang Exodus 20 verse 8, nag-state diha ang mga igsuon, remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Buot pasabot mga igsuon, ato kini siyang tamdan, dili ta magbut-buot og adlaw nga igpapahulay, ang atong sundon ang gitudlo sa Ginoo. Nya kung ato nang padayunon diha sa Nueve, kuya, sa maning sadlaw, adlaw nga ika-7. Okay. Di ba? Una siya mga igsuon, mga higala, ang Dios naghatag kanato og usa ka adlaw nga igpapahulay aron nga kini ato kining ilhon nga balaan, aron nga makigtagbo kita diha sa Ginoo. Nya nang adlaw nga igpapahulay. Katawanan kay Pastor Bagay, ang mga Seventh Adventist karon, gisigihan gyud akusar sa mga kaigsuonan natong mga Sunday keepers nga kulto. Ay hinungdan ni Pastor kanang kulto kuno ta. Kisabot man sa kulto higaligson, satanism yan ang kulto. Tungod ko kay nagbantay da adlaw igpahulay, nag-iyara ko nas mga Hudiyo. Kami kultoan nagbantay Domingo, nagbantay adlaw igpahulay. Tagay economic teksto nga mabasa dan Domingo. Nga gipahulayan, gibalaan, gipadalayon nas gyud. Di basa dia throughout the Bible wala gyud. Pero ang Sunday asa nagikan? Oh, that is the creation of
the Roman Catholic Church. Ilahan ang giangkon. Oo. Sunday is our mark of authority, and the origin of Sunday sacredness sigala igsoon giasa gikan, that is sun worship. So, kulto dili, kulto. Pero di ko mingon nga mga tao diya namin ba kulto no dili. Because of na kalibutan ng mga tao diya. Ilang kadagkuan man ang teachings bang pagtulunan. So mo na atong gibunggo ang pagtulunan dili ang mga tao diya kung may kalibutan in taon mga butam ng mga tao diya. Mo na siya kung kita manggo dili ta magtuon sa balaan nga kasulatan kuya. Mahimo nga magsunsuon ra ta sa mga pangunahon na sa uban nga so pakiro sa pagtulunan sa Biblia. Tinuod. Oh. Actually mga igsoon mga higala, ang pagsunod sa mabasa sa balaan nga kasulatan dili kini maghatod nimo ngadto sa pagpalayo sa Dios. Kundi maghatod kini kanimo sa pagpaduol diha sa Ginoo ug sa paglakaw sa dalan nga insakto sa Ginoo. Ang adlaw nga ipapahulay, makita ba sa Biblia? Makita. Gikan ba sa Ginoo? Gikan sa Ginoo. Moabot ba ni siya hangtod sa bagong langit ug sa bagong yuta? Moabot gyapon mga higala. This is not a cult teaching, but this is a biblical teaching that will lead us to heavenly home mga igsoon. Muna nga dili na to hatagan og mga kining tumo-tumo ang mga pagtulunan nga naa sa balaan nga kasulatan, di ba? Problema mo good pastor kay ang kining Sabbath day umingon kag adto ko kas Muslim kinalan mo paom ka silang religion dito nga Islam o Birnes. So adto ko ka sa kininaang Israel. So sabado po dito. So aral lagi na sa para rin na sa Diyo. Christian mo kuno ta, we should abide with the Christian Sabbath kamo Sunday. Kailan man Charlie Kirk, kailan igsoon? Kailan man Charlie Kirk katong pag-olgi pusil dito sa Utah. Kato Charlie Kirk nagka-discover siya sa Sabbath day. Naghimo sig libro nga gitawag Stop Rest. Dito sa yung libro, giklaro gid niya nga ang adlaw nga igapahulay mao ginang Sabado. Pero patay naman siya. Paggawa siyang libro, pinagi siyang asawa, ang Sabbath day, Sunday man. Nalumpag. Okay, arita sa ikatulo pastor. Ay kaupat. So, we don't have enough time mga igsoon. Pero ato ni siyang paningkamutan nga ato ning matapos ang ato ang pagtuon karon. Now karon adto ta sa ikaupat nga haligi sa pagtulunan mga kaigsunan nga gihangop sa inyong mga higala nga naa diha sa balaan nga kasulatan, state of the dead o ang sitwasyon sa kamatayon mga igsoon. Naa ba ni siya biblical foundation ang tubag? Yes, naa. Kung naa asa man mabasa, ato ni siyang mabasa mga igsoon diha sa Genesis 2 verse 7, Ecclesiastes 9 verse 5 to 6, then chapter 10, Psalms 146 to 4, then John 11 verse 11 to 14, 1 Thessalonians 4 verse 13 to 18. Okay. Now mga igsuon mga higala, atong makita ang daghan kaayo nga biblical basis ni ining kahimtang sa mga patay. Ang kamatayon mga higala sa balaan nga kasulatan gitandi sa pagkatulog. Akong usbon mga higala, ang kamatayon sa balaan nga kasulatan gitandi kini daw sa usama lang sa natulog. Soul sleep. Oo. Kay nganong gitandi man ni kuya sa susama sa pagkatulog kay nganuman. Kung atong tan-aw ng balaan nga kasulatan, adunay pagpukaw, adunay pagbuhi mga igsuon kay kini siyang natulog. Mumata man ka. Mumata ra na. Diba? Bangon ra na. So, dili ni siya eternal death mga igsuon. Muna nga gikumpara diha mga igsuon nga ang patay karon susama lang siya natulog. Kay nganuman aduna siya'y pagkabanaw, aduna siya'y pagbangon. Ang patay mga higala mga igsuon gisulti sa balaan nga kasulatan, ang patay wala nay kahibalo. Muna nga bisag unsaon natug sangpit, hilak, dili na ni siya makahibalo, dili na siya makakita, dili na siya makadungog, dili na pod makig-istorya sa taong buhi mga igsuon. Ang paglaom sa usa ka Kristohanon dili ang kalag nga milupad ngadto sa langit,
kundili ang pagkabanhaw sa pagbalik ni Kristo. Nganong importante ni mga higala, mga igsuon, nga kini nga pagtulunan nga nasa balaan nga kasulatan, kay kini nga kamatuoran, mga higala, nagpanalipod batok sa espiritismo. Kay nganuman, mga igsuon, kung wala ni siya ang kahimtang sa patay nga gitudlo sa balaan nga kasulatan, magsigi tawag-tawag sa atong mga hinigugma nga mga nangamatay. Gawas nga nagpanalipod batok sa espiritismo, mga igsuon, na nagwagtang sa kahadlok sa mga espiritu sa patay. Muna siya nakanindot, kuya. Oo. Nagpanalipod nato sa kining kahadlok sa mga taong nangamatay. Kinarabay uban nga magkurog in taon, makakita lang sa nino sa ilahang mga mahal sa kinabuhi nga namatay. Nagingon Oo. Pastor ba nga, the truth will set you free. Oo. O gawas niya na nagpakita nga si Kristo lamang ang dalan ngadto sa kinabuhi. Kuya? Okay, kining kahimtang sa mga minantay higala igsoon, this is very important doctrine also nga pillars o foundation sa biblical nga doctrine nga naman. Kay ang tao kung magtuo siya nga immortal siya, kini gitawag bag the immortality of the soul. Meaning to say, may sagop kas pagtulunan sa bitin. Unsa may puong sa bitin ngadtong iba. Amo ba nagingon ba Ginoo nga digid mo mamatay? Pag sure ingon naging yung bitin ay you shall not surely die. Okay, unay puong sa bitin ha? You shall not surely die. Pagkaon ni iba, oy, namatay man sila pag edad nila 900 years, namatay man. Ingon nang yawa nga, waragi mo namatay. Waragi mo namatay. Ni-transfer mo laing lugar. So, gitawag nag-immortality doctrine ba? Nga, gumatay ka ng tao, wagi mo namatay. I-transfer mo laing nga lugar. Mm. So, kanang pagtulon, anong higala, exorgi ka nas bitin. Mao. Ka ng satanas. Mao. O niya, pinagi ni Ana, Pastor, misulod ang espiritismo. Mm. Espiritismo, ano man? Siya na ka na magkiksulti kag patay, that is necromancy, talking to the dead. Mm. Yeah, pila man ka mga tao nga mingon nga, uy, kitaan bira ko akong mahal sa kinabuhi. Paglubom, pagkadamtay pila nakitaan man ako, akong lola ka na ito pastor, ingon siya nga, halay mong tatay dong ba, nakitaan man ako. Mao. So, muna nga giklaro nato diri, kuya, nga kini siyang kahimtang sa patay sa balaan nga kasulatan, nagtudlo kini kanato bitaw og klaro nga sa diha nga ang taong mamatay wala na gyud siya kalibutan, naghuwat lamang siya sa pag-anhi ni Kristo. Now karon, let's go to the last pillars of faith nga atong makita, kuya, sa balaan nga kasulatan nga atong gihangop nga ato usab gipahat sa atong mga kaigalaan karon, which is the spirit of prophecy, kuya. Okay, Espiritu Stagna. Now, ang pinadayag 12-17 higala igsoon, klaro kung nagsulting ang Remnant Church o ang salin nga iglesia, naa siya gitawag og Espiritu Stagna, or in short, naa siya manalagna. Okay? Now, the book of Revelation, the whole Bible, matapas Lucas nga natapos ang propesiyang manalagna ngadto ni Juan Revelador. But God has a remnant church today. Okay, naa siya remnant church. Now, ang testimonies for the church, okay, ang Espiritu Stagna, unsa ka importante ang pagpamatuod sa Espiritu Stagna. Okay, ang pagpamatuod sa Espiritu Stagna, mao ang pulong ni Ginoong Hesus nga gisulti in accordance with the Bible. Okay, the spirit of prophecy is not contradicting the Bible, but it is in accordance with the Bible. Kung sige sulti sa Biblia, okay, ang spiritus Stagna, ang propesya nagpamatuod sa Biblia. Now, the Seventh-day Adventist people believe in the gift of Ellen White as a true prophet. Now, kisa na si Ellen White, paliko na mo. Kusa na siya ka Amerikana nga way grado in town, grade 3, pero nakadawat siya 2,000 visions, open and night visions. Now, man ang open visions? Pastor, nakadawat si Elijah White og 66 open visions. Meaning to say, in front of many people, nakadawat siya. And during those open visions, 6 hours and a half ang pinakadugay. O sinatabo niya, wa siya gininhawa, nagpitik ang kasing-kasing, o niya, she was very strong
Even to the point nga usa ka Bible nga baga kaysa nan, dako kaysa nan, ilang gikuptan siyang finger ana siyang yang tudlo. Unya exactly pinpointing the verse in the Bible nga walay tanaw-tanaw. Unya na siya superhuman strength. Ang mga doktor ni adto dito during the time nga kadawat siya open vision, ni adto mga doktor di kasabot nga naman wa man siya gininhawa. Nya nagpitikan kasing-kasing, nagsulti ang baba. So ti amo na higala igsoon, usa na sa ilhanan at sa true prophet because Daniel himself received an open vision. Ezekiel himself received also an open vision. Daniel received night vision. Ezekiel received night vision. So Ellen White also received night vision. And her writings, sigala igsoon, ang iya mo tanang mga sulat gikan sa religious writings to health doctrine, nagpamatuod, nagsuportas balang kasulatan. Nagingon siya, my writings are lesser light that leads to the greater light. The Bible is the greater light. So, the writings of Ellen White, the spirit of prophecy, nagpamatuod sa katinuoran sa balaang kasulatan. Unya, wala siya nagsungag sa balaang kasulatan. Unlike other prophets in the other churches nga, nag-claim sila nga propeta. But Ellen White does not claim that she is a prophet, which is the indication that she is really a true prophet. Ano man, si Amos, wala siya mo dawat nga, pasibingon nga, I'm a true prophet. A messenger of God. Ellen White was asked one time, are you a prophet of God? I am just a messenger. So this means only that Ellen White was a true prophet of God. Muna nga, ang tinuod nga propeta kuya, mga higala, nagdala sa katawhan ngadto kang Krisos. Okay. Nagpasidaan batok sa sayop nga mga pagtulunan. Nag-auhag sa pagkabalaan ug labaw sa tanan, naglig-on sa pagtuo nga naa sa balaan nga kasulatan. Mga igsuon, mga higala, kini nga 5 ka haligi nga naghatag og hingpit nga hulagway sa plano sa kaluwasan. Ato ning natunan unsa man 5? Una, sanctuary. Sanctuaryo. Ikaduha, second coming. Ikatulo, mga igsuon, Sabat. Ang ikaupat, mga igsuon, state of the dead. And the last pillars of faith nga atong gisgutan mao ang state of the dead, mga igsuon. So, muna ang spirit of prophecy. Muna ang mga igsuon, mubo na mga atong oras, hinaot nga kini siya magtabang kini kanato sa pagsabot sa plano sa kaluwasan dinhi kanato nga gibuhat sa Dios, mga igsuon, nga kita adunay dako nga paglaom nga angay natong gunitan, kuya. Okay, higala igsoon, ikaw nga naminaw karon, ako magaingon ang pagsunod sa insaktong pagtulunan magadala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ato tapusan ang atong pagtuon, mga igsoon, pinaagi sa pagampo ni Kuya Tony Singson. Amahan mo nga balaan na ikaw sa kitasan sa mga langit. O Diyos, daghang salamat nga ikaw naghatag kanamo nining 5 ka mga pundasyon sa imong pulong. Hinawat mo, O Diyos, nga amo kinindawaton, panalangin niya nagapaminaw, lain o sa magkadaugan sa pagpangwali sa maayong balita. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, among bugtong manluluwas. Amen. Amen. Ang ginayahan nagtugan sa tinuod nga kahimtang sa atong kalibutan nga puno sa kasalanan. Ang kataladman nga atong masaksihan matag karon ug unya nga nagapangitabo diha sa kahanginan, kadagatan ug kayutaan. Ang ilabihan nga kasamok o kalibog diha sa kalibutan sa politika. Ang pagsulbong sa impluensya sa espiritismo. Ang pagkaut-ot sa ekonomiya sa kalibutan. Ang walay pagtagad sa kadaghanan sa iyang isig kaingon. Ang kahakog, garbo, pag-abuso sa katungod sa uban. Ang dayag na pagduha-duha sa pulong sa Diyos sa balaang kasulatan ug sa napulong kasugo. Ang pagdagsang sa kriminalidad. Ang pagkagusbat sa moral nga kahimtang sa tao. Kini lamang ang pipila nga mosantob sa atong galamhan nga daw wala na ipaglao pa. Kining tanan timaan lamang sa panahon ng kinahanglan sa atong dakong pagtagad. Ang pagdagsang sa mga balatian. Ang kamatay sa mga linibusaw sa lamang kapag pamilok. Magatod kanado sa punto nga daw wala na ipaglaom sa unahan. Tungod niini, namugna ang tulamanon. Ang lanok sa paglaom. Dinhin inyong sibiyahan. DYKC sa 65 sa inyong mga radyo. Sundang tulamanon. Ang lanok sa paglaom. Uban sa inyong mga alagad. Kinahanglan ta mangandam sa atong kaluwasan. Labanan ang nakakamatay na dengue. EXL All-in-One Skincare Oil.
sa EXL Makabuhay Plus VCO All-in-One Skincare Oil, Natural Insect Repellent at Anti-Dengue Oil. EXL All-in-One Skincare Oil, healing and relaxation all in one. For a better and healthier you, switch to EXL Makabuhay Plus. Sa EXL Makabuhay, dagdag buhay. Mahalagang paalala, ang EXL Makabuhay Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.